Maayong adlaw mga bata. Kamusta na mo diha? Ako ang inyong maestra, si Ma'am Rachel. Andam na ba mo makakaton karon nga adlaw? Karon nga adlaw mukaton kita ug usa na pud ka letra. Kini nga letra mao ang letra nga O. Kini ang dako nga letra nga O. Ang tunog O. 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 Dako nga letra nga O. O. O kini naman ang gamay nga letra nga O. Ang tunog O. Kini ang gamay nga letra nga O. Ang tunog O. Gamay nga O. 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 Gamay nga letra nga O. O. Na ako'y ipakita nga mga hulagway ug ilhan ninyo kini kung unsa ni nga mga butang. Unsa ni? Oso. Unsa ni? Orasan. Unsa ni? Okra. Ug unsa ni? Ospital. Karon mukat-on na pud kita unsaon pagsuwat sa letra nga O. Ing-ani ang pagsuwat sa dako nga letra nga O. Lingin. Usab. Lingin. Ing-ani ang pagsuwat sa gamay nga letra nga O. Lingin. Usab. Lingin. Karon mukat-on na pud kita og numero. Kini nga numero mao ang numero nga tulo. Unsa gani? Tulo. Tulo, tulo, tulo. Na ako'y mga hulagway nga ipakita kaninyo karon. Ug inyong ihapon kung pila ka buok ang mga butang. Pila ka buok ang orasan? Tulo. Pila ka buok ang okra? Tulo. Pila ka buok ang oso? Tulo. Ug pila ka buok ang ospital? Tulo. Karon mukat-on na pud kita unsaon pagsuwat sa numero nga tulo. Ing-ani ang pagsuwat sa numero nga tulo. Usa, duha, usab, usa, duha. Good job mga bata! Inyong nakatunan ang letra nga O nga dako ug gamay ug inyo hapong nakatunan karon ang numero nga tulo. Salamat sa pagpaminaw, salamat sa pagtuon. Kita ay kita sa sunod. Amping mga bata!